kita nyo na yun. Tadya may isang kaklase tuloy. May isang estudyante mi. Monggo. Napoy. Damang kano kung tatanggal daw. Naagor kapansin ko lang. Apay ta, puraw mo ti monggo dan eh. Hanga Ilocano monggo dato. Ita nga puraw iti monggo ti Ilocano. Di nga rot? Nagbanglo. Napoy. Monggo. Gimas. Monggo ba dati pinulaing? Kas lalaing sama. Man ano naimas ma. Dapay natin na gimas. Ang gana dito yung trabaho mo talaga ko pa naglalamo lang tararamida niya. Thank you nga ni. Nagimas. Dapay pasayan na ni. Ang gama kayong office na siya pasayan na niya. Matam. Kaya yun. Nagimas.